Hello mga guys, may utos yung tanan. Diara mga guys, ready ng atong bulinaw nga kilawon mga guys. Diara mga guys, oh. Perti labasa mga guys. Di atong saging mga guys, oh. Nilungag kamuti mga guys, oh. Tamiya kaon tanan man udto tayo mga guys. Kara taga dito guys, atong luto, atong nangimuon mga guys. Butan nato asin mga guys, asin. Ang luya mga guys, luya. Ang sibuyas mga guys, diara mga guys. Butangan sa natong suka mga guys, suka. Para bulami og mga guys, astom kay nga suka mga guys. Bus ana to limonsito mga guys, limonsito guys, kalami kay mga guys. Butang na tong sili mga guys. Ibutang na to ang mga sibuyas ng uban mga guys, dira mga guys. Patami mga guys. Butang na to paminta mga guys. Para musamot og kalami mga guys. Butang na to pampalasa mga guys, palasa kay mga guys, dira. Para pilami mga guys. Dira mga guys, ang atong kinilaw nga bulinaw. Dira mga guys, oh. Agkay. Para lami as bulinaw mga guys, parisan og kamuti og saging mga guys, oh. Dira oh. Kamuti og saging, ay. Partner din sila mga guys. Muna yung partner sa kinilaw mga guys. Saging o kamuti. Pero tilabasa sa isda mga guys. Bublo pa mga guys, oh. Pero, oh. Kini mo nami kay kinilaw mga guys. Nasili pa imo nga Tutan tong sili mga guys para pating halanga mga guys, oh. Pero, 50 buk sili, dala. Okay, kalami. Thank you for watching. Mga guys. Lami kaya itong kinilaw mga guys, oh. Muni kinilaw mga guys sa Bisaya mga guys. Kinilaw nga dilis mga guys ba. Special mga guys. Thank you for watching mga guys.